nakalipay ni Hesus o nakalipay sa Ginoo ang gibuhat sa biyuda nga kabos. Kamo o kamo pa'y biyuda, inyo tong buhaton o dili? Wa ginitingog, di gyud malipay ang Ginoo nato. Ug unsa may gibuhat sa biyudang kabos, ang iyang gisaligan aron mabuhi, iyang gihulog or gihalad ngadto sa Ginoo pinaagi sa simbahan. Timan iha, wa baya gihatag sa biyuda ngadto sa Ginoo, iyang gihalad dito sa simbahan or sa templo. Nalipay ang Ginoo. Kana bang ihatag nimo ang tanan nganhi sa simbahan para sa Ginoo? Bitan nang moingon ko ninyo dinhi, pamalit mo slat nya ibaligya ang tanan aron inyong ihatag dinhi, hastang inyong gustong ipalit og pagkaon ihatag dinhi. Niya nahitabo lagi gini ang biyuda. Makalipay na sa Ginoo, pero ang inyong ihulog dinhi ang pakapin kanang sobra sa inyong gikinahanglan, sama aning mga dato diri nga nang hulog og daghang kwarta, matod pa wa gyud malipay ang Ginoo. Besag mohog pa kadinig 1 million, pero naa nimo ang 500 billion nga kwarta, na mo katawaran ng Ginoo sa imo malantag tagaag basura. Sobra ba? Di ba kana mga sobra, unsa man ang sobra? Sa pasabutan ng sobra. Ha? Wa na nimo kinahanglana. Nya unsa man ang wa na nimo kinahanglana, equivalent na basura, iglalabay. Nya mao ra ba na inyong ihog dinhi? Usahay. Nabitay mo ani dinhi ipanghog ang kana mga mini nga kwarta. Magkabuang intawag suling-suling ang ato dito sila Sister Nara, si Inday Cristel, magkabuang og suling-suling. Unsa man tanawa kuno pa dir, unsa man ni kanang kuan mo fake no? Fake gid ay. Hasta pagani sorry ha sa mga abroad. Ambot og kamo bay gahog ato og ang inyo bakang gipadad-an. Nagpailis ko og mga foreign currencies gahapon, giingnan ko stigilis, di naman ni madawat pa diyan ko. Ang sound din niyang iyang gihog, ari man ihatag nato ang basura. Ang di na madawat ba? Kana mga piso, mga kuan na yatakas baboy, mga hiwi, ari ihatag tumpi mainas lang noon ang mga sinsiyo kay di naman pantay, naghibat naman kay but na nayatakan batos baboy o nalugpitan sa tiil sa lamisa. Ang inana ba? Tagaan ang Ginoo og basura. Mga dunot nga 20, mga dunot nga kwarta, ari ipanghatag diri. Hain man tong mga tulid, hain man tong mga medyo gahi-gahi. To agi panghatag sa kalibutan. Di malipay ang Ginoo ni ana. Ang mahal nga Birhen Maria nga atong handomon matag Sabado, maoy nagpakita og kinabuhi nga susama ni ining kabos nga biyuda. Biyuda si Maria sa dihang iyang gihalad ang iyang anak nga maoontay iyang saligan sa iyang kinabuhi. Gihalad niya ang iyang anak nga si Hesus ngadto sa cross. Lingi ay mong tupad. Inga ikaw pa'y Maria, imo tong buhaton. Kung ikaw pa si Maria, imo tong buhaton. Iyang anak, dili. Katong iyang anak, si Jesus, atong panahon na, gitawag to siya ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod. Ang mga magtutukod atong panahon na mao ang mga leaders sa mga Hudiyo, ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga pari, mga labawng pari. Mao sila'y mga magtutukod. Si Kristo, mura to siya duha kadako nga sinalikway, why value para nila ang ayang bitayon sa cross. Nya si Maria mo itag-iya ni Jesus nga gipakisama og duha kadako. Nitugot bas Maria nga bitayon ang iyang anak o wa? Ming tugot kamatuuran ni anak
nagbarog siya dito sa tiilan sa krus hangtod namatay ang iyang anak. Nga siya'y reklamo, wa siya'y kasuko kay gihalad niya si Jesus. Kita kusog mo sa kitang mo kanta ng Lord, here I am. Hilas-hilas lang. Asa pa na? Lord, I offer to you my life. Oh, anak. Hilas ba ya? Papaliton ganig slat, di man kayo mo palit. I offer to you my life, everything I have, my mind, o sa to, my heart, my offer. Ay, di nalagot ta maghilas-hilas. Atong ipakitas buhat ang byuda, way kanta-kanta, hilom lang. Dool nga to sudlanan, hog dito, kadato nas templo. Nganong dato man ang templo? Pulo sa dayan-dayan, 14 nindutas templo nga ilang gisimbahan, nagpasan pag mga dagko kayong mga halad, mga sinsiyo, pamporting daghana o mga kwarta, 10% gihatag ngadto. Ngano pag yung galisod-lisod, pag yun ang byuda, og hog atong duha kadako, unsa may value ato? The value is, I offer my whole life to God. Diri sa unang pagbasa, si Tobit og si Tobias hatagan og revelation ni Archangel Raphael. Si Archangel Raphael mo nagsigig kuyog-kuyog ni Tobias, pangitag tambal para sa iyang papa og sa pagpangasawa ni Sarah nga daghang dunay yawa nga nagpuyo kadtos Asmodeus nga patyon ang mga sawa ni Sarah, patyon diha-diha dayon gikuyugan ni Raphael. Nganong gipakuyog man si Raphael, Archangel Raphael, ngadto ni Tobit, ni Tobias ug ni Sarah tungod kay manggihatagon sila sa mga kabos. Kanid ang paghatag nato sa kabos matud pa ni Archangel Raphael, mauni ang basihan sa Ginoo aron hatagan sa taniya sa tanan nga mga kaayuhan. Timan-ina ninyo ha? Ang paghatag sa mga kabos. Karon, kining gihatag sa byuda nga duha ka dako para nako equivalent ni sa duha ka slots. Unsa man ang slot? Ang labing minos nga gikinahanglan. Mao na ang atong project dinhi, niabot man ni siyang mga sa mga other projects, nagbaligya ta og 76,000 ka slots, equivalent na sa mga 38 million, tag 500 per slot. So kada slot mao nay labing minos nga gikinahanglan. Atong panahon na makabayad pa magpagkaon ang 1 centavo. Makapalit kag pagkaon ba, busog na kana 1 centavo nya 2 cents man to, basig na ay anak ang byuda usa, ipalito nilag pagkaon para ilang kanon. Ang ato sang slot dinhi equivalent sa na sa usa ka gikinahanglan, kay kanang 500 makapalit naman ginag mga duha ka sakong simento. Di ba? Ambot kapalit baka nag-usa ka kabilya mo ragdi tingali, pero kanang usa ka sakong simento or usa ka sa mga duha tingali or tulo ka sako nga adi sa sobra sa bas mo na slat para makatukod tas building na ang byuda ni palit og duha ka slots, pero di niya gikuha gikan sa iya untang ipalit og pagkaon. Nabitay ni message nato dinhi nga niingon, Father, binuang namang ginang imo, pangwarta namang gina, nganong mo tudlo man kang muingon, ayaw na lang mo kaon para makapalit mo slot. Pangwarta naman ang imo, pamalandong diha anang imong gisulti na nag-message nato. Sorry kayo Brad or sister baka ni agi ni ang byuda, klaro kay ning iyang gibuhat. Kinsa may pinakakabos sa ato rong katilingban, kita rong nanimba dinhi, kinsa may pinakakabos in relation ni ining atong proyekto kaning magtukod og kumbinto, buildings
para makaayo sa simbahan. Ang pinakakabos mao ang simbahan. Kining ato rong gitiguman. Ngano man nagsalig lang ni sa atong ihatag. Maubitan ang kada misa na atay sibot. Pasabot na ngayo ang simbahan. Ang labing kabos mao ang simbahan. Dili ang mga pari ha. Dili ang pari mo'y simbahan. Kitang tanan mo'y simbahan. So maagod pag abot na ko diri nangatangtang ang mga tiles. Doon na ba'y ni ayo? Na? Kay di man makaayo ang simbahan. Ang atong kisami na nangliki diha, nagbitay na ng atong mga kisami. Kuyaw pa kay mahulga ng manimba. Doon na ba'y ni ayo? Kay kabus ang simbahan, dili makaayo. Magsahod at ang mga planggana dias kilid tungod kay na kay atong atop. Kay nangagisi di ayang atop, gipangtaya ni sud ng tubig. Doon na ba'y ni ayo? Kay kabus ang simbahan. Pero tungod kay kitang tanan nagpakabana, malitslat, sige kuan o tanawa ron unsay nahitabo sa simbahan. Kining atong gisimbahan. Ni arang-arang ang naong. Lingian ay mong tupad na arang-arang ganing naong nga. Na okay ra ka ani. Mao na tan-aw na to kinsay kabos mao ang simbahan. Nya unsa may tumong sa simbahan kining atong simbahanan? Unsa man gyud the church, the Catholic Church, unsa may tumong matod pa sa generic nato nga term nga gigamit sa simbahan, Church of the Poor, Church for the Poor. Ang mga kabos mao gyud atong tagaan o pagtagad. So kana mga slots nga inyong gihatag dinhi, kana mga donations nga inyong ihatag, kanang ibayad ninyo sa sakramento nga inyong dawaton nga love offering gikan sa piso ngadto sa 1 million, mao na siya ang atong itabang sa mga kabos. Daghan mig nahisgutan samtang nagmisa ko dito sa mga kapilya nato. Pero usagid sa hisgutan sa mga kabos dito, salamat kay Father nakadawat gyud mi diri sa mga bugas o mga noodles o sa kanigyong atong pagtabang sa kapilya ng ato dining contest nya mo premium ta nya dayon ang premium maklaim kung naay project sa kapilya, libot-libutan ninyo ang ato mga kapilya karon ni arang-arang gid ang naong. Ni arang-arang wa nay kapilya ron nga bati kay naong. Napay mga nindot na kaing sound system, nindot pa kayo, wireless pa. Nindot na kay tanaw. Nako, mahimo kanis mga kapilya. Sus, Father, di gyud galisod na gami pagpalit og asin dire. Pero nakahimo gyud mi ani tungod aning contest. Di man nanto gikuha ang gihatag gikan sa inyo mga slots, gikan sa tag 1 centavo. Pero karon kita dinhi dili na centavo kay ambot na pabaroy mapalit og 1 centavo. Pagkataon nako 1963, madawat pa ng 1 centavo. Napatoy katong bubot man siguro to nga kuan. O di na gid ito 1 centavo, 2.5 man to. Suwa na tag 2.5 cents na to. Ang 5 centavos mo'y kuan sa dili 1 centavo. Pero panahon aning byuda, ang 1 centavo doon na pay value. Pero sa akong pag-abot nako ang doon nagi value 5 centavos. Karon ang value karon nga nanay value piso. Muna mga bata yun gaita piso, pero karon ni increase na biya sila gaita 5. Di naman sa piso 5 naman. 5 pesos. Kay ang piso karon unsa na malay mapalit timos piso? Murag hapit wa na. Karon nanasay 5 na sad. Sunod ani mo ingon ay tajis. So slot og unsa may mahitabo kun mo palitag slot, mingon ko ninyo malangit mo gi-declare sad na ni Tobit ani kanang Rafael, Tobit, Tobias og Sara gikaluy-an mo sa Ginoo kay kusog ban mo mutabang sa mga kabos. Ang pagtabang sa mga kabos mas maayo pa sa pagtigom og bulawan. Matod pa ni Rafael. Mas maayo pa og sa pagtigom og mga bahandi
ang paghatag og kabos. Hato pa diay gipasabot din ni Archangel Raphael nga ang pagtabang sa kabos is our wealth. Kung gusto kang mahimong bahandianon, atubangan sa Ginoo o atubangan sa tao, pagtabang Diyos mga kabos. Ang kuyaw ato ng daog-daogon ang kabos, ato ng kurakuton ang kabos, pahimuslan ang kabos labi na panahon sa eleksyon. Ang mga kabos mao'y tagaan anang ilad-ilad nga panghatag aron lang mubutar nila unya inikadato na ay inika-lingkod na sa pipila nato nga mga buangon nga mga politicians, iniglingkod na halap pangawat daog-daog sa mga kabos, hastang tambal nga para idapat sa kabos kurakuto na, hasta ang mga tabang para sa mga kabos nga mag-uumat kurakuto na, pahimusla na, ilad-ilaro na, pagkadako sa silot aning mga tawhana. Nung naiampo nato ang ato mga politicians, labi na gyud ang mga buutan nga politicians nga unta lig-on sila nga mo patunhay ni ining gitawag og Church for the Poor and Church of the Poor. Government of sana emanates from sa to na wa mo kay bawa na basahan ninyo ang inyo kung limot mo na sagot atong pulsay sa una. Government emanates from the people. Ang gobyerno nagikan sa katawhan. Why gobyerno o why mga tao? Mao na ang atimanon ang mga tao. Nya sa mga tao ang pinakakabos mo atimanon. Mao na kung maghimo kag karsada para sa agianan sa mga kabos, congratulations. Mutabang ang gobyerno magtukod og eskwelahan para sa mga kabos kaayo nga mga lugar, kana mga bukid na kaayo tuay eskwelahan gihimo didto. Congratulations government. Ang gobyerno magpadagan og mga mobile hospital o nya maghimo dito mga clinic, mga hospital, mga health center sa mga pobre na kaayong mga barangays. Congratulations, dako mo gantis Ginoo. Ang gobyerno mutabang aning mga tao nga mga mag-uuma aron nindot ang irrigation, nindot ang ani nga gamay rag puhunan kay gisubsidize sa gobyerno. Congratulations. Nahitabo ba ni ron sa ato? Oy. Wa, ayang po nato nga mahitabo. Og nahitabo sad, i-congratulate nato. Mga maestra nga mo'y nag-umol sa mga kabataan, dili nato mitir-mitiran og sweldo, dako ag yung sweldo. Aron abti kay ng maestra maglakaw padung sa eskwelahan. Dili kapoy ang tuhod ba? Nganong kapoy mang tuhod kay nagluto pagsayo og barbecue kay baligya dito sa eskwelahan, mga pulburo nagluto pa in taon kay yawat na lang ibaligya to sa eskwelahan. Kapoy kay tuhod ana. Pero dako og sweldo, daghag mga privileges, mga benefits, okay kayo na. Dasig kayo. Congratulations kung buhato na. Ang pari sa tagaan sa Kristan. Kana congratulations. Kana mga staff sa parokya kasagaran ani mga pobre man ni tagaan sa pari og arang-arang nga hatag bahin sa kolekta. Di ba? Dili ang pari porting sinawag sakyanan, porting dako ag yuta nang napalit, daghan nagbalay nga natukod. Unya ang mga staff itaw sa parokya gikan sa janito tiglimpyo ngadto sa sekretary nagilaid sa utang o sa kalisod. Ug naigo ko ani, sorry. Remind me. Pahinumdumi ko, Pader, may man lang kamuyaw-yaw, tanawa ko nun ang imong mga staff diha. Pahinumdumi ko. Pero kung nagbuhat ko ani, sunda sa tinangali ninyo. Di ba? Aron, ang Ginoo malipay nato ug hatagan taniya sa iyang makaalim o makaluwas nga presensya. So salamat sa mga nang malit na tong slots nga nakatabang nato dinhi, registered na mo sa langit kay nitabang mo sa kabus nga mao ang simbahan. Ang atong halin sa SBF dag as of yesterday
niabot na 23,733 ka slots. Pakpak. Naapagyoy ning nanay upat ka tao nga ning apil sa atong 19 slots challenge. Upat na atong pakpakan. Kaning 19 slot challenge kutob ni karong June 22 sa akong 19th anniversary sa pagkapari. Ika-19 naman ako nga anibersaryo sa pagkapari. Kung nalipay mo sa akong pagkapari, nga inyo kong i-congratulate, pakapini og slot. Kay ako nang ihatag sa simbahan. Dili na ko ana mangayo og unsa pa diha nga para sa akong kaugalingon. 19 slots lang. Nga ang Ginoo nay mobaos ninyo. Kay kahibaw ko nga tagaan gid mo sa Ginoo. So upat na ang niapil sa slot. Bali 9,500 pesos ang inyong ipalit og slot or i-round off na lang og 10,000 para na sa simbahan, dili na para nako. Nya kay ako naaman ko gibutang man ko diri nga leader sa simbahan, tumong-tumong na lang sa akong ika-19th sacerdotal anniversary. 11 mi kabuok nga giordinahan, kaluoy sa Ginoo pari pamingtanan hangtod karon. Pari pa. Nindog na ta.